Namidari, nga banuban minitiri og guys, nang hatag sila kanang naitab kay nakunoy ning sponsor nila nga panghatag nga relief goods. Dira ka suroy-suroy mi kay nagkuha sa mga nga nila. Hi guys, madyong buntag na inyong tanan. Ako na po ni si Jinverse. Nakatakang nakukan guys, dinangag sa dyo ko na mata lasing ko, nibakod na ko kay ang gitimplahan si nanay si tatay o kanang nahigatas ang gipainom dya. Kung nanay kinay gibati, sakit agi dyahang abaga o kanang nay likod ko no. Ningandar na po dagi dyang kuan guys sa arthritis. O pwede laman jud guys, di na ko mobalik dari na ko magpudyo. Kaya ang matiman si nanay si tatay kay ag si Tiri busy mas Tiri jadi pud si Tiri kasaligan kay nalagi po gipamati unja si Florami pud busy kay sige lakaw-lakaw mo nang sinanay jud pirmidani sa kananay kusina mo nang maluoy ko ni dya pwede laman lagi og darhin na lamang ko pudyo kay rong magatiman nila di man pud pwede guys kay na naman po ko'y kaugalingang pamilya nga naguwat na ho tasib ang banaw kananay anak mo nang maluoy kong nanay guys kasi jay magliklihok dani sa kananay kusina ba mo nang isa ka buwan ako kapindari sa kanang nay buhol wajid ka suroy-suroy okay ra guys o ka suroy-suroy basta importante ang na asikaso si nanay si tatay kay mora man pud na yang gipangandoy nga muli ko dari aron nga silang matiman basig isa ka buwan kuwang pagani ng isa ka buwan guys kung pwede laman hantod sa hantod na dari na ko pudyo kay aron nga silang matiman dyan mo nang na ako dari ako jay pirmidari sa kananay kusina guys magdigamo magluto kay naluoy man kong nanay sa dilaman nugba ko nakasuroy-suroy kay nalipay man po ko nga silang nabanding silang nakauban silang masikaso kung nagagingag nanay sabaw dyan inito na laman na ang kanang nay sabaw nga isda o kananay pinrito kay gahapon nga tumangko sa kananay merkado wala lamang ko ka vlog kay kanila gingat ang cellphone nga parang kada ginuton o kananay battery wala lamang ko nag vlog gahapon na merkado ko guys namalit ko kanang nay isda ug buwad ug mga utanon palit ko kanang sari-sari nga hiniwa na o kanang taong o kanang naipalidya dyan napadari jagang giluto gahapon nagkuan isda ang gisabaw jang giprito jawa man namo nahurot kay man lagi dari kay si Tirito man nila sa isa dyan si pura may puding lakaw kamera ni Janjan jawa namo nahurot tagamong suwa gabi nga sinabaw nga isda o kanang pinirito halamang kuno ning initin karon kay maura pa yung isuwa sa pamahaw mingaw lagi dari gabi first time na muhigda dito sa higdaanan nga kurang isa wa ko higanang nay dug kay si Prami wa man muuli anja wa po diha si Mayor kay si Mayor Rosali kay dari man po na magtuganan usahay jawa po siya kay nga lagi siya to ila ka Aisa tos Pilar mo nang ako lang isa na to gabi sa kanang higdaanan ja nakatuog ba dya po ko isang first time na muhigda dari nga ako lang mag-isa sa kanang kwarto kay tawanan ba ko guys magluko nga maginisara pero kaloy sa Ginoo naghimbing man pud agahang tuog guys kay nahupop naman nagang dinengag dya diyan tataw dog maluto na kay papupan pa man na ang initin nagamo ang sinabaw katong pritong isda dya aris ako ni nanay ni tatay kay tuwa silas kanang nay nangka nagtawag-tawag muntos nanay sa uban ni jang anak kay mamanay jang lingaw basta nailuod manawag na si jang mga anak nadari sila sa gawas ako rang isa dari sud sa kusina na sila dari taas na gadlaw alas 6 pa sa buntag guys gado dyan morning yan morning mama Tiril good morning kuha ko na siya gutap. Hi guys, namidaris nang ka nga silong-silong. Kay kameraman dari. Napil sa
Cebu. Angil ito dari. Daghan na po og positibo danis buhol tay. Angil itong doktor dari. Sakay po na Wala pang ay tubig. lockdown magkaning buhol tay basig di na ko makagawas. Ha? Hindi jud ko dani ka ulig Cebu. Pang check up to. Apil ko to kaya nagpabalita ang daghan po buhol. Basin. Ato na Cebu, check ang up. sakit sige. Cebu pila to kalibo duha ay patay. Nana day namatay tay. Duha lagi patay. Ang nga mga sakit. Kadagan tao Cebu nga minilyo ng tao Cebu. Basig lockdown di na ko makagawas. Yoy, Di kay lockdown ning buhol. lockdown lagi po. Pero ang mga biyahero Uy, di ba sakay konta? vaccinated. Sinitid ka. Waka ba sinitid? Waka sinitid, waka. Hindi ko ka biyahe. Init na ko sa kuan guys sa baw. Kay gikatasan na sa tatay. Hanang pamahahon, mamahon na pud mi kay alas 7 na kapin. Kay busog pa mong kunupod sila kaya man na silang gipapainit ganihang gitimpla gatas diyan na malit magpukupan gahapon. Mag-init ako sa sabaw. Na guys, ang sinabaw nga isda. Naghan pa. Mo sa na isda ah. Kuan guys, piniritong isda. Diyan nakahukad na ko. Nataglutong tatay diyang sabaw gisda o diyang unawan. Diyang isda rang gilain dari sa platito kay diyang nangilamon. Kaya di malaging taon siya makakita. Inaday, pasudan na sa tatay day kay mamaho na taday. Oh, ing natay sud na ta kay mamaho na ta. Wala mag-iing na mamadidin. Hagay na nimo dali hugas ng kamot kaw. Mamaghugas na kukamot mamadidin. Tara naghugas imong kamot ha. A few moments later. Guys, good morning. Ako na po ni Jijin Burst. Karon guys, naglakaw mi ati diyan ng problema mi kay. First time na mo ngari. Oy katod nga sa ilas. Ay sa kaya gamang biyahe diretso ra. Kay katong day habal-habal nga nakatudon ta darhi. Wa man diha ka biyahe kay hubog man ja. Sakay miglay nga balabal ja wa man pud katod mo nang gihunong rami dato sa iskina sa kasaba sa istaka kunon ja. Karon nagmangutan na rami og asa dapit tagbay sa mama ni Aisa. Ewa pa ni direksyon ni nga mga lakaw guys. Og asa mi bisig maabot mi dani ni ate sa California ti. Magmangutan na ra laman mi dana sa unahan og asa dapit tagbay nila ni Aisa. Kay jud mi katuod unja. Wa pud na mo makontak. Kaya gitawaga siya isa kaya may signal. Manang magmangutan na nalaman mi guys. Saan ibag makatuod ba mi sa dapit agilahang bahay. Kaya magmangutan na pa mi. Huwag nabay nakaila. Sa mama niya isa nalaman kay mamay ilado. Kaya di man na mo mapuntak. Basta kay maglakaw ra kuno mi. Kay mura man kuno pod kaladyo dito sa bayo ngadto sa baryo. Ningon si Mana nga magitawagan. Diyan na rin sunahan, magmangutan na laman bigay. So, sa dapit ilang asa na ka ni dapit. Kami katod guys, so sa dapit ilang bay. Diyan manantag kaning streeta nga mangisudlan ug maunik. Ay, libre mo ka na. Atong balay yung Merinda. Bernaldez. Bernali, ay di. Bernadis. Bernadis. Ay, sa Laki daw. Yan basig nakatod na si kuya. Bernadis apelido. Ilakali, Bali. Oh, Ha? tagahag na. Oo. Ini kumbada na nay suatu pa ay kanang nas ay pinturahan Okay, salamat ya. Ako no dias unahan. Salamat din sa Ginoo. Okay, naay nakaila sa mama ni Aisa. Naghanag baka dito oh. Lami si Dani kay daghang makitang baka. Lami man day pug view ning daning kuhan kasabas. Patag ra man day ning kasabas no.
Asa ka ginanggi sa kaya no. Hanap yung mga puti ditong baka. Kaya nilang lubi bagi. Atong nagkurabit-kurabit sila sa lubi. Nito ra siguro to silang bay daw. Mao na lagi, matagitudlungan ako ni butilya nga gipang kulor-kuluran. Atas tiri to ah. Kit man di pagilahang bahay. Nakatuod ra gid mi, grabe namang pangutana dito ka sa dapit. Taga sa ni Brokra. Mingan kan may butilya nga gilatay lahat nga anak ko no. Mo ako nang imong bahay. Lagi nagmangutan na rami dato kasi bahay ni Merlinda. Mga butilyang Napa sa pinakaila dito. kuan, naa sila ni mga bata ni. Awa lagi. Baby. Yung baby mo. Please, be. Oy. Nanabin ko pero matambaw. Yung baby. Kalimot mo. Oy. Da manggida imong tambo. Yung ginuo ko na dahil mga bata din na bata ko ha. Bata dyan dapat tumpok. Lami na imong bahay ay Dati na labi. cute. Nakasundog ba ko ni mo te? Lamion bitawg na imong style lamion. Alas bibi kay na itom na mas bibi. Hindi ka buok. Tag 20 ko naman kabuok. Kuani, 20 ka buok, 20 ka bata yung taga-anda na ha. Na itom na mas bibi ay. Dixie, 20 ka bata kay wa may Mao ka, marito mo. Ruby. No, walang budzag mo. Ha? Nasa ati mo lambod jud kuno na sa atin sa lubi. Kuani lang may tag sa tag. Ah, wala bitaw. Te, mo lang budzag ba ka te? Ikaw rin maghatag ha. Uy. Ala, Alam mo yung mga dapong diri? Na mo nagkapiro gikas bahay. Di na mao. Di na mao. Kamayor na. Ada po nang mayor, pero sa sila no. Ay, sana. Hoy ti mo lambod jud ba kuno ka dito sa lubi. Sa grabe sa atin kasi yung bisiya. Hoy ti mo lambod jud ba kuno ka sa lubi. Nanatag ka. Di na rabay ulit tao na ni te. Rang kapunga. Angay galis mayor. Barok. Midari, nga banuban minitiri og naisa nang hatag sila kanang naitab kay nakunoy ning sponsor nila nga panghatag nga relief goods. Dira ka suroy-suroy mi kay nagkuha sa mga nga nila. Dira si ate mo taga lista. Hoy, head of the family. Tapos sa isa. Para dali ra ba panghatag na laman nag mga tab sa Kuwang panag kananay pamilya. Pila ka pamilya day 100 ka pamilya? Mo nakikita ni Ma'am ko gabi, Ma'am DC. Yung tawag si Ma'am DC gabi, ang nanod ko no, daw na ako na pizza yung bukan nga pagkaon. Kaya parang bugas. Salamat kaadyo ni mo ma'am. Sa imong mga pahinabang. Wala sila, karang may grupo. Ang lamang dugtong-dugtong kay. Sa to? Pila na Ano lang, madyan na nagto, karang na Di pangangan diha ba pang kuan lang. Pila na may inunalista? Kamay pa, kamay pa dali. Ikaw maglista si mo mga nga nakaila oh. Lepi to. Ipangbutang diha. Kana mga silingan ba diha dapit nga mga Lista lang kay arong kuan. kaila. Sorry maglista kay ikaw may nakaila. Kada ni pila og maalit sura. Bisag mga nga dragon jay apelido. Ang nay pamilya? Kay pamilya ba nga? Nagkakiyot og buhok si baby no. Ang kakulot-kulot. Alak kabi, na itom naman kabi agatong sabot di nga di ka magsigiglaag-laag. Dari sana lingkod na dari das kilid. Pawaysa. Ah, ka lang. Sabay ka? Ate ko ba? Magsakay de ka? Ah, wa buhunaw. Ha? Nakalista na si Jai. Kanahan ni panglista Yeah. na bisan pag indo ng suruyon ron klaro kadyo din na nga kinaluyan. Sakay arong di ka magbaklay karang kainit. Gani lang or Kailangan. Nanay kay Nila sabi mo baklayan dito ni mo nay. Wa mo koy bada tal guys, sabi. Kaway bana ko bana ko. Ang iba magpahilot ko nimo sa lingkod. Ay, manghilot din si Jaday. Papahilot ako nang. Pagpahilotir kay basig mawagi mo ang kabuhi ba? Oh, mana na sa manghilot din. Ipahilot lagi mo ang kabuhi. Upadan lang. Problema ning us-us sa to ang kabuhi. Sakto ugma kay mobalik man siya kay manghatag man mo ni. Sige. Ugma na lang kay sa magdagri ko kat tuan mga bata. Kinsa imong bata? Ana tiri pahilot lagi mo ang kabuhi kay basig maulian ka. Ako
Ako na sa ubod ako. Ako din ba? Ilan na imong Muna ka sa ko kaya. ilan na ba imong edad? Ako? Tinuod pa. Kapataki ang edad. Kapinuod sinta. Okay, sige na bas. Blessing nakaadyo nas Ginoo nang maabot og 80 edad nay. Cinta na di ka nay. Pagsakay nila man. Wala pa alam ito mga baglay. Ihatag pagsakay. Para bita ko ganda. Buwa pa sakay. Sabo ko sa sanaway. Nako ba? Kaya mang init man magbaglay. Ako tataan eh. Abot naman pa. Doon ang pagkasabat. Ladyo-ladyo pa tunay. Di tumigikan ganiha gabaklay. Sakay ko sa ito. Ako ilo na si Pico. Pasakin ang sinisudo. Lahat ko sa bigil. Sila pa ibayan pa. Hingan ang bala. Wala kayo pa sa liyo. Ang hatak na ko sa gwenta na ito. Ano mabot ko? Tuway mga bata. Ako dipingan ang pagkaon. Yan na mga sila. Hamlay sila ng imang. Tuat ang nabaran sila. Hilaman ang gahi malagi. Hilama ko nun ay diyang kuto-kuto nay. Kay kabuhian man na siya sahay. Hilam sa ko. Hilama ko no. Kung nabay kabuhi. Manon, gahe. Manon mo pahilot mong daga pamakaon ha. Kabuhian man na siya nay. Kabuhian man na siya. Ha, kabuyon. Ang kabuhi ning tagbong sa to. Nalagi na. Hilutan na siya nay. Ugma. Ug na kay time. Nalagi kay kabuhi. Mukhaan ko kay di mo ko mabusog. Hindi mo siya ganahan mukaon. Siya ludon. Ako dahil na isahay, ako rin sinutulog ako kabuhi. Kasi ko, kami kasabihan, hindi ko maabot. Kabliin ko. Magbarta mo sabot, basta ko na. Kana pahilot. Kaya maulian. Wala naman po. Nakunakaw. Sa rin mo ko nilog dahil. Ay, sabot! Sige nay, pagsakay nay kay init. Bakit na ko umra kay naman kay ipahatag ana. Day, naman kay perhatag. Nga kuno. Ito ba? Ito Bagas man kuno na makakilo unsa na po sila ihatag nga pagkaon nga ilang gipak para ba siguro to. Kami ni tawag na gabi. Kung ba siguro mga kuan. As Jace kuno sila mo abot. Hi guys, da nami series guys. Padong nami ulig Alicia. Diyan kita-kita lang ta dito guys. Nagabot dito sa bahay. This one guys, merkado sa Alicia. Kaya mananaw mi dari og kanang nabay presko na isda. Pwede ba gi? Agisa ni. Kana mi dari guys og nabay presko na isda. Kaya mong suwa sa kanang panihapon. Diyan mapit to kung palit o kanang daspan o kanang maap. Okay. May daspan dito naguba na dyan. Naguba na po nagmaap. Na ba kayo isda nga kanti? Disco. Na. Kay pila? 240. Biyahe na dito Cagayan. Frozen. Wala may lain, ganito lang ipatuno ko. Ano na naman dito? Konpos na na na. Kaya dito pwede tilubun to ka ng mga daan. Barilis. Kanarati prituhon kaya unay masubratong tangan o kamunggay. Nanamig daspan. Pila? 105 ko no. Diyan na pay map. Tagpilag map. 4-5. Palit ko tag map kay Hindi naman yung digtungan nga ng libo. adyo nang kanarang item kay kani kanina. Kani ba kani? Pila man ah. Kanang blue. Adyo nang blue kay bulingon. Di ba kani ba? Di ba blue? Kani ba? Aw. Para pa rin o blue. Palit na miguan guys. Daspan o kanang nalimis bay nakaulog na si. Nang, day panang di ka mo kag pan. Day panlong. 1,000. Lami dayag panday. Nabyo mama din. Nabyo. Oh, nasaan dyan. Nasaan butog sa si In-in. Ito ana. Gani.
Kay gida mo ate, jagan. Ya, hai, baku. Gida ko ate. Mana lagi? Wala ko ni makuha ni ini.